Importansya sa mga buyog ug unsaon pag-promote sa bee industry sa nasud gituki sa unang adlaw sa conference nga gipahigayon dinhi sa Cebu. Ani ang report ni Mark Reggie Abella. Gibuksan karong adlaw ang 3-day Beenet 30th founding anniversary ug 29th Annual Conference and Technofora. Gitambongan kini sa mga bee enthusiast gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Tumong sa tigum ang mapalambo ang bee industry sa nasud. Matod sa Visayas Beekeeper and Agricultural Cooperative o VBAC, nga dakong papel ang buyog sa food security. We are giving awareness. We are trying to train. We have workshops and trainings just so more people know about it. The importance for food security, pollination most especially. So it's going to be a very, very good thing for the whole country, for the farmers. Will be doubling, triple the harvest because of the pollination of the bees. Gidugang ni Ocampo nga nagkinahanglan ang bee industry og tabang para kini mapalambo ug usa niini ang suporta sa gobyerno. Nabiyaan na matud pa ang Pilipinas sa mga silingang nasod sa pagpalambo sa bee industry. Iyang gidugang nga dililisod ang pagsulod ug ang pagsugod sa bee industry. It's not difficult at all because we have the native stingless bees and it's all over the country. So it's a matter of studying, taking workshops, taking trainings which we offer. Usa sa may pakita siyang suporta sa conference ang igsuon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga si Irene Marcos Araneta. Matud ni Araneta, bag-o lang dihang nahibalo siya nga ang adunay stingless bee sa iyang farm sa Bulacan ug tungod niini gipalambo niya ang bee pasture sa lugar. Nga may resulta sa pagdaghan siyang produkto sa iyang farm. So I think if people know about this and know about the necessity for growing our food in a natural way instead of the chemicals that we tend to use, then we would not only add to biodiversity but also to the food supply in the future. Lakip nga gibida sa tigum ang mga produkto nga gikan sa mga buyog. Usa ka display sulod sa venue, gipakita ang lain-laing produkto nga nahimo gikan sa honey. Adunay sabon, sunshield, kandila ug lain-laing mga pagkaon. Matod sa usa ka miyembro sa VBAC, padayon ang proseso sa pagpalambo gamit sa honey. Gani aduna sila gitun-an nga produkto nga ginama gihapon sa honey nga giproduce sa mga buyog. It's a natural antibiotic. It can be anti-inflammatory as well, and it boosts the immune system. Like the protein that you will be getting out of the stingless bee is really very good. Once you take a spoonful of it in the morning, it will make you feel full. So if you are on a diet, so this would be very helpful. Kauban si Clover Lumayag, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.